Hello guys, kalit-kalit na pud og hatag si Mambi. Diyan na pud kong gipalitan og gas rinse lagi kay aron ko makapagbikli kuno ko og mga paninda. Diyan na sang gibalibaran guys kay lisod lagi kaadyo nga dako na kayo sang nahatag namo. Pataw daw ni maligay. Di ay. Hala naigo sila. So diyan na guys, gi-deliver na dadyon. Salamat jud kadto Mambi. Bisag ang sawa na balibad nga di lagi ko mudawat Mambi pero masuko man ka. Maraming salamat jud kadto sa mga grasya nga imong gibubo namo perti na jung daghana. Napay among kusina nga imo pa jud nang ipaadyo. Salamat kadto Mambi sa mga grasya. So guys, mo eskwela na gamuhang prinsesa. So masang ihatid. Diyan mo dito na pud mi sa kuan. Kanang ha? Eskwela ko naman asa. Mag-report siya sa iyang mga gipang buhat nga assignment. Musang ihatod sa liluan guys. Diyan na guys, kanang namin dari sa paskrap nagkuha sa ticket ya sa tao di ko ni Sis Genibas dumanhog sa isang pitaka na ganahan si Cristina na sa pitaka. Ako sang ihatod guard. Okay, yung bag ay kani oy. Dai na. Hala, naguban-uban pud siya dito na ko. Hangiro ba? So maghatod man gula siya mga kuan. Ipang drawing, mag-report. Kasi karon si manaha ka mag-report nak. Hatod guys kay din siya pwede magdag. Nami yang bag noon gamay dia. Shout out ni Ansan Blanton. O kang Ansan inak dili. Kaya kalimut mo pa nga din na. Yan na, bye na. Bye. Bye, amping mo. Bye. Naog na po guys. Oh guys, sang ihatid guys kay luoy pagkadyo ba nga. Basta para ba sa kabuan na gikan og gioperahan. Ihatod kay kuan mo gud gioperahan og pindi. Hindi pwede mag ang sagbugat ba. Salamat. Palong guys kay bisag alas city para nang kainit. So guys, ma-ulit nga ni guys ha. Okay, para sa garden. Ako din ito. Tayo na kanistuan. So guys, kanang hinga kami dito naghatod di Crystal dyan ang hunong midari kay namunit kong mga bottle ba kay hinahanglan sa ang garden. So atong paninduto na ang garden guys. Mumunit trabis basura. Diyan karon mo ato ilay mi og do exam kay ipapalit na bugo ni Mambi og kuan gas rinse. Dari guys kanang mapay pag-upi nila kipanggawas pag ilahang mga motor. So maghuwa ta guys nagkuan kay managi papalit ko ni Mambi og kuan. Salamat kadto Mambi kanang sugan sa ako nagbalibad nimo ma'am di mo ka mosugot kay medyo kong palitan. Guys ya. Wala lain aso ma'am. Wala lain nga. Lasa ko mo. So kinahanglan mag-practice pa ta ani og kung sa di pa kapuin ani
Kini siya pangdag ko to na eh. Udi, pwede na po na din mo gamiton. Mapalit tagatong na mo pusil-pusil bitaw nga pang abli. Ang dili siya automatic sigaw nagkuhan. Dili. Mo pa na sindihan, daghang nga ni nga sindihan ra din na automatic yung nag-abli ni mga siga na. Kini siya mugana ng kaso pwede po sa gamiton. Pwede. Kunya na kay mga pa, kuan sa mga pa. Wala pa man tong kuan good. Kari sa oven. Oven. Tingnan siya. Dala na lang application lang to tayo. Kami leg sizes. Sige lang kay para maka Kana. Ayan. Kailan na po ni siya kay kani mga uyon ni ba ni? Mo sakto ra ba? Lain-lain siya sizes kay lain sizes. Dipinis kaldero pod. Mo sa lain sizes. Upuan. Dagpad man ang kalayo niya sir ari man kagi. Gilid man. Ana, subay dili ba? Unya naguna na pagdag ko ta na asa mo. Kuha pa rin usan siya. Dili ra. Dili oy, musiga ra na. Kuan ni siya. Ang ignite mo ane, kurente ra. Kaso Okay ra pag dili ko mo gamit og kurente kanang lighter. light katong pusil-pusil ba. Pero mas maayo kurente man kay dali ra ba. Di na matisting diri ron. Matisting ang kuan. Matisting Siga. ang igniter. Matisting ni siya karon. Igniter pero ang siga dili kay wala may gasol. wala na kay nani ako to wala kita. Kana. Kuno yang mo. I-testing na siya ron og mo kuan siya Spark ba? pa, spark. ba. More na siya namin, spark. Kung dili ta imong gamit ta kinana, dili na ka magdagkot-dagkot. Kali. Dili na. Pwede ra man ka lang ka murag sip ko kayo. Di uy. Ano siya? Pero Kasi di kung gamitan na kurente, kailan naman yung kayo? Yan, din siya. Kita rin tayo. Tanay ko. On mo ane. Baitan ka ni mong bandaron. Sigo ni pa niya. Dari, rapo ka tuyo. Mondar na siya. kay kani mo na siya. Oh, kamilan ni ma'am, pino. Kani siya, upat. Yan ay naka-shaded ang dress. So mo ni siya dire. Kani ang shaded niya dapat babaw, dapat Dito. wala mo ni. Kani dito. Kani niya. dito. Ya, kapo na siya oven. Ano siya sa oven? Sa auto pa dai nagkani mo. Nakaikasula dito. Gusto ka mo gamit ane. Imo lang na isaksak. Imo lang ilagay. Automatic siga na siya. Matik na. Pero kung dili nimo to gamito. Pwede na mo to Ano dili. yung dakutan? Yang Basta mo to panay kana siya nakuha na siya. Automatic na siya ko. Oh, ano, pindutan na siya. Pinduton ra. Pinuto na lagi para papasigar ra murag mo. Yang atbang niya, muna yung suga. Suga sa oven. Naki yung sama ko sa oven mo. Oh, padungol po ka na. On, nagyapon ka. Yan, on. Ay, naman po na-ignite Niya niya. ang adjust na sa pinakahinay mailan man kay na. Sa may kuan ani. Ang hinay ani pa babaw sa man siya. Wala pa rin siya. Kung siya, ano? Sweet mo kay kana. Oh, yeah. Lawan na, ano? Ay, saka na siya. Kira ba ko na muli na ba? Pero hapon mas napabot. Ay ha. Usa ka sa imong kuyo, ingane? Ingane o ingane? Ha. Dili kay sa para sa kuan ba? Ubin nga bahalag o si i-partner ana nga ligulator ba? Kaning tray. Kuning nga na agas ulo. O ganun, ingane? Pero ito mo tangki daw sunod. Ang pila man. Ikaw ano yan sa petro na. O, pito na muna eh. Kaysa Kasi ang kaso, ingane, ingane. Una po tayo, ana. Kani siya, musakat na mo lang yung dito kayo. Same naman sa kwan. Same naman sila o. Taha. Pananglitan. ang Ang kwaon. Sa petro ni stock mo nga na eh. Di pwede. Di ka pwede kung na, wala mo start na rin.
Layo, tanawan man gud mi. Tanawan. Ha? Tay layo kay mi. Tanawan? Naman na ba yan sa Petron Tanawan? Naman sila yung anak, tuloy lang ako sure kung saan klaseng tangke. Na jud na sila duha. Doon naman kakuha nila. Kaso naman po sila dito, boss. O na gasol raman. Basura. Niya pila man busog kuan. Pila man og tanana. Parito naman karon di pa. Di magunya pa mangutan sa kuya balik ko. Gusto ganahan ka kanina tangke kaya balita. Kay daghan ni sa stock punta na. Pwede mo mag-reason. Asa man isalpak-salpak na. Oh, lahit na siya. Kana lang di ko ganahan na kana dapat na sara-sara. Tingnan eh. Nihit na ba kayo yung uban? Nihit na ba kayo yung kaning stock sa mga uban outlet? Muta na sabi pero pila man ang kana ano Ini sa siya katong isalpak ra. Oh, ni sada. 3,450 tanan. Tangke drasulon. 3450. Oh, mahal man tangke. Toto 1,250 man. Ang yung content is 1,250. Ang tangke is Toto. Ana guys gatod na. Dari ya. Ano nag-deliver na ma'am. Hala! Thank you na rin sa pakapin. Grocery. Hala, tinuod ni. May ikog man tani pakapin. Lisod ra bagihanan diri. Hala, hinay ha. Lisod ra pa diri. Isa ha. Lagi pakapin. Lagi. Kuha, tabangin sa dito pag iliko pa, be. Tabangin dito. Hala, okay na ba, sir? Portahan, ah. Hindi lagi na musik rin na siya, sir. Pataw daw ang malikat. Di, eh. Hala, naigo sila. Hala, pasensya dyan mo lang sa... Kanang... Hala, naigo ka? Ay, bukat di dyan? Lagi gid ana sa bako na na. Dili, dali naman siguro na, no? Yukon to siya. Kaya di ba ba na yung ipataod? Garoon ko pa man na tama. Abag pa do butunganan. Dali naman na. Wala na ba? Ito na ang kawan. Masa man? So, diyan na, ma'am, ka ng salamat sa kadyo sa imong mga paglab na mo sa mga grasya nga imong gibubo na mo perting daghanan na salamat kadyo, ma'am. Jawa pa naman ni ablihi, ma'am, kay wa pala mi nakapalit og gas. So dito na mig uslob 3.7 kapin sa uslob. Diyan dito sa mong gingadto nga sa Sambuan or unahan sa Liluan 3 to 50. Diyan lado lang pud to. Diyan magbayad pa pud ta og kanang delivery. Manang mas okay na lang diri sa uslob kay pwede ra na mo isakay og tricycle. Bayad ra ta og 100 sa tricycle. So lado po kadto mo gi-inquirean gahapon sa gas. So barato-barato ta didto kay 3 to ra kapin. Magngita lagi yung tamig ligulito ra kainit po ba manang ug manalamin mo padadon og pangita. Pa na sa tambal kay si Bindis pa man niya mga tambal. Dili na pa ni upat. Pero pwede na siguro ni dili na ko ni huton og imam kay napay-upay naman. Ay di pwede kinahanglan ang antibiotic si Bindis jud na. Ako naman nigi kumpleto ni. Asa nag do upat na upat. kuan nga nang gahapon wa mi kaadyo mo suri og kanang lain nga mga tindahan lagi kay si Papa Idi may nag-drive sa motor niya init man sa tanan nagyang kamot. Kanang hubag-hubag pa na pero Kalayo ning kasada. kalayo magarsada man wa jud mi nakasuri og laing mga tindahan ba niya. Karon mo yung sadyo-sadyo pa man mo adto mi manan-aw mi og nabay mapalit nga regulator. Pwede sayo kay dili kayo init na. Diya salamat ka Jumambi pila na sa kaadlaw si Manan na siya nakatrabaho diya. Salamat sa nga mga grasya nga imong gi kuan namo kanang gi hatag diya ang ginora diya mo bawas nimo Mambi. Wa pud ko maninda ron karong adlaw kay kuan lagi gahapon ako nakapang malit og mga kuan mga paninda nga sudan. Bisig mamalit ko karong hapon maninda ko dalikyat og mas buntag.
Dali raman na 7:30 wa naman. Hindi mo ato sabis papaidi ron lamong di pa kaadyo kuan mangita miyuga ng ligulator kay ang among ligulator dali sa una kay didto manas dumagiti na mo gipalit kay apil naman tus kalan. Asip na siya. Katubang sa una nga Pwede atong mo kalan. nagod na mo i-outlet nga. Seat na ba? Nagtinda po mga double burner ba niya. Package na na po'y kapalit nga regulator naman. Ang may tindahan ni yung anak pero di rin gud sa tuwa. Wala na gibaligya tangki pero wala sila Regulator. item na regulator. Na lagi pero i-order pa nila. Manang karon basig wa jud mi makit andari sa kuan matubig dalagit basig na i-outlet dito nga. Dalagit noon kay murag daghan dito silang kuan. Daghang tindahan dito ba. Ya, salamat ka ni Mambi kay Ginoo ko. Ma'am, thank you sa support sa among pamilya ngayon mong gilan. Salamat ka sa tanan ma'am nga hatag ning din namo. Amping ka sa permi ma'am. Kamo ni sir. Salamat.